Masuspende daw ang punong barangay. Mupuli daw ang highest ranking sangguniang barangay member. Pero kung apil ng sangguniang barangay member sa suspensyon, ang presidente daw ang mag-designate sa qualified persons to fill the vacancy. For real? Real. Base sa Section 46A sa Republic Act No. 7160 o Local Government Code of 1991, kung mahimong temporary vacant ang office of the punong barangay, ang highest ranking sangguniang barangay member ang mahimong acting punong barangay sa panahon na naay temporary vacancy. Pero kung appeal sa suspension ang tanang miyembro sa sangguniang barangay, ang mga temporary vacancies punon sa presidente pinaagi sa Secretary of the Interior and Local Government o SILG. Ang DILG mao'y mo implement sa DILG Memorandum Circular No. 2019-21 diin ang Regional Director ang tahasan nga mag-post sa Notice of Temporary Vacancies. Human niini, ang screening committee ang maghimo og shortlist sa mga qualified nga nominees ug isubmit kini ngadto sa SILG para sa final na pagpili. Samtang wala pa mahuman ang selection of designation process, ang SILG mahimong mag-appoint sa DILG Regional Director, Assistant Regional Director o Provincial Director. Isip caretaker sa LGU aron masiguro na mapadayon ang operasyon sa barangay ug dili maputol ang delivery sa basic services. Ihimo kini aron mapugna ng pagkaparalisa sa serbisyong publiko sa barangay para mapadayon ang operasyon sa lokal ng panggobyerno ug pangserbisyo sa katawhan. Aduna ba mo'y pangutana or gusto ninyo ma-feature ang inyong legal concern? I-message lang me or bisitaha among Facebook page DILG 11 Davao Region.